Hanay kadtong Dawis. Tinuod ni. Brad Lando, salamat kaayo. Salute. Dako na kay nagtabang sa amo, Brad, sa imong pahalipay sa mga katulad. Isa ka sa 20 nga nakaunag adto sa Dawis. Unsa experience nimo? Lingaw kaayo, sir, kay paunhanay gyud kay rule is rule man. Church pa ko ato. So, Gikan sa Simba. Wa ka nitiwas og simba. Ay, dili pahuman, human na lang gyud ko. Bro, Badlan, salamat kayo ay naka ano naka isa ko sa naka apil dito sa imong mga padula nimo paglingaw sa mga kapatiran, and then hinaot ko na ang blessing mo share ka perminti para makadugay makadugay makadagan mo na. Salute, brother. Asa ka gikan? 3 de Mayo. Atis di Mayo pa. Di Mayo pa. Layo-layo yung Layo gyud ah. biyayan. Gilatos lang ako. Congratulations, sige, bro. Thank you. Among brother, no, grabe ka generous. Thank you jud kay tol. Si kinsa lang man day, dili lang sa dito, salamat kay sa tanan sa. Thank you kay tol. Boss, ikaw, boss. Brad Lando, mayong hapon. Happy Katistilyon Day. Nagpasalamat kami kanimo, Brad Lando, sa imong mga palipay during sa Father's Day. Daghang salamat, tol. Salute. Okay. Isa pa to. Ay, Brad Lando Tanjili, salamat ko sa mga kay kadawat aning 5K o mao ra, tol, salamat ko, tol. Ikaw, Brad. May hapon, Brad Tanjili, salamat sa imong gihatag nga palipay nga 5K. Salamat. May hapon. Sige. May hapon, Brad Tanjile, dakong salamat sa imong gihatag nga palipay. Salute. May hapon day, Brad Edlando Tanjili. Happy belated Father's Day. Salamat day sa imong gihatag nga 5K. Gamit kayo. So, may hapon, Brad, no, sa tanan, happy Father's Day, then salamat sa imong pa-challenge, Brad. So, lingaw kay mi dito during ato nga pa-challenge. Nagtabok mi dito. Salute. Okay. Brad Lando Tanjili, salute. In behalf of the Triskelion DCTC, dakong pasalamat sa imong mga brad, sa imuhang padula, kay dako kaning tabang sa kanya-kanyang needs, no? So, sa sunod lang, ayaw yung tawag timing nga po, nga gikan kong walay ko ba, galabyog-labyog ba, wala ko i-brief ato, gadagan ko dito, kay imo jud ko paunahon. Pero anyway, sadya kayo imong padula. So, sa uulitin. And hope to see you on June 27 kay election sa T6 na to sa District 3 Community Based Chapter. Salute, brother! Salamat kayo sa imuhang pagkamangyatagon atong pagid sa Father's Day. So lipay kayo ang ato ang mga igsoon kami nga naka-avail niya ng imuhang pagka-generous. Brad, salute. Salamat kayo sa Brad. Salamat, Brad! Salamat, salamat. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Salute!